Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni adtong dakong hitabo sa yuta sa Judea. Nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon, nga gibubuan sa Dios sa gahom ug sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit ug naghimog mga maayong butang ug giayon niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. Ug kami saksi sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa mga Hudyo lakip sa Jerusalem. Gipatay siya nila pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios sa ikatulo ka adlaw ug gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tawo, kundili kami lamang nga gipili sa Dios, ingon nga mga saksi. Kami nga nangaon ug nanginom uban kaniya, human siya mabanhaw. Ug gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita, ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta, nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala pinaagi sa iyang ngalan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Kolosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga tua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Hunaunaa ang mga butang langit nun, dili ang yutan-on. Kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo ug inigpakita niya makita usab kamo uban kaniya ug moambit sa iyang himaya. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sayo sa buntag sa unang adlaw sa semana, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kun hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Miliili siya sa lubnganan ug iyang nakita ang panapton nga lino apan wala siya mosulod. Miadto si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso ngadto sa sulod sa lubnganan. Ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino, kundili linukot lang gihapon diha sa iyang nahimutangan. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab ug nakakita siya ug mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya.